guys, nakaroon sa Lunga Valencia ug atong gi-surprise si Sir Tuting Austero nga gikan sa iyang anak nga si Ma'am Emily Austero nga naa sa Maynila. Let's go guys. So, atong kantahan si Sir ha? 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, wish. Okay. May message imo hangga hatagan ni Sir. So, akong basahon ang message sa tagahatag. To among pinalanggang Papa, una sa lahat gusto kong bumati sa iyo ng happy birthday Papa. I wish and I hope na sige lang mag-amping og tagaan pa ka sa Ginoo og daghan pa nga katuigan uban ang maayong panglawas. Ilayo ra kaniya sa mga sakit ug mga katalagman. Ingatan lagi ang sarili at mahal na mahal ka naming mga anak mo. Ikaw na lang ang meron kami ngayon. Kaya mag-iingat ka lagi. Pasensya na Papa, wala mi kauli kay lisod pa kaayo. Papa, I hope na malipay ka sa akong pasorpresa nimo. Misa ginagmayra, basta happy ka. Happy birthday ulit Papa. I love you from Emily og sa imong mga anak. Mayo mig message sir sa gahatag sir nga itagan kag fondador og cake. Ang sa imong may istorya ni Ma'am Emily. Daghang salamat Lord o Emily. Son naman mag-ayo pud ang inyong panarbaho diha sa Manila. May pahilayo ang mga kadautan kot kaninyo. Daghang salamat Lord. Hallelujah. Ulitan sila. Sige, thank you sir. So, happy na ba ka sir nga itagaan ka niya og fondador og cake bisag gamay ra na siya. So happy. Okay ra. So wala kay gidahom nga napay laing sorpresa. Wala nang po yung napay mangianan po po napay dahil sa matog manaaw wala mayra po iya po. Sige, ato isunod ang ikaduhang sorpresa ni Ma'am Emily. Wow! Sige. So, okay na kanin yan. Sige, asa mo ninakibutan mo? May tiil. Ako sa mga palawaser kay para matindog. Wala, ipasanding alamat. May tiil. Sige, dali lang. Ay, isa.
Sa ikaduhan niyang surprise nimo nga money bouquet. Daghang salamat. O, padalaan ni basta mubuan mo sa ni Lord na ang inyong panarbaho madugangan pa ni Lord. Hallelujah. So, thank you, sir. Happy birthday, sir. Ito si... Kato. Pati. Ay, wow. Happy birthday pa. I love you. Do you have lots of money? Wow, from where? Ay, na lang katindog. Ako, yun. Mm. Ano mo? Apil ko. Okay, paapil mo. Dala. Ay, kanina. Ay, One flower. sige. Ako So, nasa message para ni mo, ma'am. So, unsa man, ikaw mo basa or ako? For you. Okay, ikaw ra. Sige. Gulat ka, no? Hope na surprise ka din. Kahit konti kasi gusto ko lang na mag-thank you. Kasi andyan ka lagi kay Papa. Hindi lang kay Papa, kundi pati sa amin ng mga kapatid mo. To support physically, emotionally, and financially. I highly appreciate everything you do. Sana hindi ka magbabago. Kahit istrikta ka, pero control usahay sa pagka-high blood. Ha ha ha. I love you, ate, and I miss you so much. Happy birthday pa. So, mga yung message, ma'am, ni sa gahatag. Ay, sis. Thank you so much. Ako ga-expect. Ayun ko kay Papa na yung message. Apil day ko. Thank you sa alala yung financial ug unsa man. I hope nga tagaan pa kag dugang grasya sa Ginoo nga ikaw po di ka makalimot sa imong pamilya base na anak kay pamilya anang masig na anak kay pamilyang imuha pero wa gud mi nimo pud biyahe. Salamat and God bless. I love you. Bye-bye. Sige, thank you, sis. Tingnan ko kapapa